Suot lang yaya, abli na ang pultahan. Dali ko eh. Dali. Dahil, anas mingkoy dahil. Uy, mingkoy. Dali, lingkod na eh. Lingkod niya. Kumusta man ka, day? Kumusta ng bagong inahan, ha? Ano eh, malipayon gihapon, luyo sa mga kasakit. Uy, ayaw padaan ng kasakit, day. Kay makadali na sa kinabuhi. Smiles and the world smiles with you. Cry and you cry alone. Do not cry, day. Smile, because in smiling there is success. More relatives. Taas na. Agatoy-toy. Uy. Mau yung minggoy, nagkakon na yung atong panahin. Ano, may smile ba yan? Dali na yung mga mo. Na, tulba, day. Tulba kayo, day. Di? Ano na ito basta ni maliwat? Asa maliwat. Lalang smile. Baya sa nabata kayo. Nabahin man na ninyo, day. Na ay parte nga liwat ni Dong Ramil. Nya. Naasay liwat ni mo, nay, klaro kay Abi na kung moingon ka goy nga liwat nimo. Kaya na makanaro na yo ra. Nauwa na ko sa inyo. Ingon sila nga. Kadaghan ko na mag-usab-usab ang naong sa bata. Nya, may gani na kini uli na ka. Oo, uy. Di ka uli nga. Gimingaw man ko sa ba ni Ma'am Carmen nga pataka rag kuan. Paka-paka lang agi. Murag machine gun. Murag masinggan. Dako nga pagkabata no goy. Mulang. Uy, hala di ay tuod. Oh. Hala, uy, gisuko maday ko ni Dong Ramil. Excuse ako ni Niwa. Sige, Uy, sige. mauna kong gawas ni mo. Ginoo na suko na gito. Ari, unsa na ako kadiyot ha? Nagmata na. Maura ni makawas imong kasakit, day. Maura ni bawo sa imong kasakit kalipay nga gihatag sa labang makagagaho. Misamot pagsurok ang akong dugo. Maayo kayo siyang mimbinto og istorya aron lang katabunan ang iyang sa. Iatubang siya na karon og karon dayon. Ramil, sa gingon ko na. Dili ko pa pwede patubang ang akong kaluhat. Tungod kay... Gusto na! Ayaw na ko duwa isa imong kamaro, Leah. Huwag ka ng imong anak. Ayaw na ipaapupan ako. Kay magsurok ang akong dugo nga magtanaw ang mata. Ramil, tuloy ko! Ramil, kaluha ako! Bakit may bukingon? Dili niya mahimong iatubang nako ang iyang laki. Kay mahadlok siyang mabuking nga nag-imbento lang siyang sugilanon. Pero ang bata, naluhoy ko sa bata. No, dili ko angay kaloyan ang bunga sa pagpakasa ni Leah. No way. Yaya! Yaya! Kadugay ba nang akong gisugo? Isa ka na diring bino. Gikan karon, ako na ang mapainom nimo og mga tambal ug sa imong vitamins. Dili kay ako lang ha, Josie. Hangtod ikaw, kita nang duha mo tumar og vitamins. Bini mo kini vitamins makapadugang ni paglig-on sa resistensya sa tao. Makapamintain ni sa atong health. Abi, gunitin pala yung baso. Ay, di lang po, Bartoy. Di ko gusto mo Kumaanad palibad. ang Kung gusto mo vitamins. palibad ka, Di lang po, gunitin sa gunitin. Lain man yung klase ba? Abi ni mo kining calcium. Kining calcium makapadugang ni nga mabaskog ug maayo ang atong kabukugan hasta ang atong mga ngipon. Oo ba? O kining vitamin C, Daghan ba daghan? tulo ka klase kining vitamin C
Para unsa man sad? Kining para ni sa ubog granat. Sipon. Ay. Oh. Panagang ba? Ug ang vitamin E. Wow, makapamintain sa kabatanon sa tao. Saba di oy. Kasi ko'y kabatanon, mga tiguang na to kay Bart. O lagi. Pero mutumal tag vitamin spermi, bisag ingon na tan ini pero ingon ini ang atong edad pero batanon gyapon ta tan-awon. Tinuod. Sige, imnan na. Turo na ka klase ay kabalaka, ay kadlok din ang kadaot nimo, ay nun ta ka kadaot nimo. Alam na sim kayuan natong duha. Manam kong tumali ikaw sad sige. Sure ka ha? Lagi. Magkaayo gid ni. Makaayo di ko magpatumali ng makadaot. Sige, na. Turo na ka klase ka usa na imnon sa usa ka adlaw. Sure ka nga di ni makadaot ha? Sure lagi. Unya. Di ko patumali ng tambal kung makadaot pa nimo. Kuhaan na kag tubig dito ha. Sige. Al matumal na nimo kadiot. Pinalmot do gina nimo, usa na sa usa ka adlaw tumuhol na to. Ha? Okay. No. Unya. Sige, pakita akong imong imnon. Dunganon ni pag tumari ka ng tulong. Oh, Ah. sige, gagmay man, okay. No, kana. Kana ba naaraman day na? Kana. Katuloy pa tumal ako nimo sa kuning kaingon calcium, vitamin C o vitamin E. May baon na kagunsay mga epekto ato ako na kang sultihan. Ang labi ng vitamin E, na makapamintin na sa kabatanon sa tao. Tanon ba oroy? Wag tiguang na to ay. Oh, pero Unya. unsa man? Ano? Una pag din na akong pagtumar vitamins. Oh, di kinahanglan magdadanan ka. Di mo lang kadaot nimo ba? Ay, sige. Hello, La. Eh, Sir. Niya si Judy. Judy. Ay, amin ko, Lola. Hi, sir. Hi, lingkod. Di ko palabot si mga sulti. Oh, Di ko palabot, ganun share mo ka na ako. Nakadungog ko, naglola ka ni Jose, na ako mag-share ka. nanugutan, Akin na, sir. naglolo ka na ako. Employer man ta ka. Oh, kung mauna, magmandam na lang po ko ni Lola. Ako na sa ang dili mo sugot ni Ana. Natiyaw mo na. Naglola ka niya, maglolo ka na ako. Oh, Ay, nag-share, lola. sige, good. Lolo. Suwayan lang. Di ko anong suway ha. Buhata gina Judy, ayaw anong suway-suway. Lolo. Ha? Oh, mao ka. Sige, good. Lolo. Kana kay unfair ka, maglula ka niya. Hindi ka maglolo na ko, lolo. Yun, kana ba? Nagpaabot na ko maglolo ka. Ladies, kadiya ta? Yan to na. Hello? Hello, sir. Oh, Doon na ninindot mo ibalita mo. May tungod ang Carmen Mercader. ha? Norbert, ikaw day. Good. Sige. Isulti atan. Sige, isulti. Lagi mo natin, hindi mo. Dali na po, sige. Tinuod lagi ang tanan akong gisulti nimo day. Uma ko mamakak. Ambot kun mo tuob ako sa imong gipanultiya niya. Si Ramil nagpakita kabalaka niya itong ospital ko. O lagi. Ning adto magani dayon si Dong Ramil day pagkahibawong nanganak ka na. Tinuod nga miadto gid siya yaya. Pero may pagwa na lang siya ni Anto. Kay napun-an hinuon niya ang iyang kasilag nako. Nakasulti mo ka ano day? Ito, naman day lato. Pag abot niya sa ospital yaya sa akong room, Mm. misugat sa iyong mga mata. Nagitabangan ko pabangon ni Philip. Nya mao to. Mo iyang pagtuo nga nagapos ming duha si Philip. Mahal na birin. O unya day? Minsan mo tinuon ang iyang kasilag nako. Nagtuo na sad siya nga uyab ming duha si Philip. Nagsukmagay manggali sila yaya. Ginoo ko. Philip, katong amigo ni Dong Ramil, Classmate classmate. og suod niyang higala. Hala no. Kanya ni-explain ko pero wag gyud siya maminaw sa akong katarungan.
Pag wala na lagi siya ni Adto. Ay. Pero yaya, wa pa ko kawad sa paglaong. Hugot man ang akong pagtuo ba nga. Kung mapahawa naman gani ko ng baya. Limpyo na ang akong pagkatao sa mga mata ni Ramil. Anak giday, sakto giday imong desisyon. Day, adto na ko pagkatulga si baby dito sa gawas ni sa ayo yung pagkatuo niya ko may nanok na siya, ako siya ibalik din sa kwarto. Kaya mo sige mabata-mata ang bata. Sige, Sige, maayo, alis maayo. ka alim mo. Nakatugigin siya. Baby, dali ha. Alay, palisod. Mura may noon taan niyo pagkaaging panganak. Bibi. Ato ta gawas bibi ha. Tu ka sa gawas bibi kay ayahay dito ha. Mama gikapoy na boy para buyag dako ka nga pagkabata oy. Bag-o pa lang gani ka nga tao. Ato ta gawas bibi ha. Sige day, alis na sa gawas. Sige yaya, salamat kayo yaya. Uy. Naamang ka di alis pulit. Naniid ka na mo? Naniid ka sa among panagsulti? Hoy! Kaya papatakagyawit anong baba ni mo ha? Wa ka malipong? Patawag kang Ramil. Padadon ko nung kagpulutan. Naka na! Ato ala yun! Day, atoon sa nako ha. Sa doon na nako si Baby Crystal. Maisad nang maanad si Dong Ramil sa bata. Sige day ha. Sige yaya. Pagkaagi di magnaong sa? Di mo pagyang gidadin ang imong anak sa imong pagkamaluipon? Si Ramil ang amahan sa akong anak. Hala no? Huwag kayo makatubog sa kabaga sa imong naong day. Ang anak nimo sa imong laki, imong ipaangko ni Ramil? Sure dia, oy! Pwede magawas na po! Hindi ka gustong... Onsa! Ano? Onsa ang ko nimo? Hilas kayo kaday. Murag kinsa imong gisaligan. Wa ko'y gisaligan gawas sa kamatuoran nga wa ko makasa. Nahibaw man ko nga nahibaw ka sa tinuod pulin ba? Ug maoy akong pagtuo nga apil ka sa plano. Di ka lang mutugan. Ayaw ka takag ka masangil, ha? Wa ko masangil pulin. Higo ko lang gisulti ang tinuod. Gawas na. Kung di ka gustong piaman, di ka. Diyan ka! Isumbong na kanila, Mel! Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran. Paghandom mo maoy giang